Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Gisaulog nato karong adlaw ang kapistahan sa Santa Maria Birhen o Reyna sa Kabisayan. Mga igsuon, maghindulso kita sa atong mga sala aron maantap kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisan ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Pusa ng moyo ko ka Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron niyo kang iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalugnon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadunot ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kalinasan. Tukadait sa iyong mga tao, tibigay sa yuta. Diyos langit mga hari, Diyos Amahan, makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo. Sa imo himaya, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kainasan. Ginoong Hesukristo, Bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos Corderos Salis, kay nagawag lang sa sala sa kalibutan. Kanoy kami, ikaw na galing doon sa sa Amahan, dawada ang among panghamuyo.
sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kakitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang labing alam doon, O Jesucristo. Ubad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan og rayna, itugot nga maluluyon, nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya, sa imong mga anak, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ug ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod. Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, og ingon nga maglipay ang mga tao. Inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa naitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, og ang karga nga iyang gipasan, og ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daiga ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Daiga ang ngalan sa Ginoo, daigununta ang ngalan sa Ginoo, karunong hangtod sa kahangturan. Daiga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan
Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalo sa adlaw, kay gununta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang iyang himayan. Daghang malan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sayuta nga anaa sa ubos. Daghang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagahatagong kaluwasan, dalay ko siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Naglibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug ngalan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga dabing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang kingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel bitubag, mukunsat kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Inumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kayo walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug bibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, gisaulog nato karong adlaw ang kapistahan sa Santa Maria Birhen og Reyna sa Kabisayan. Si Maria mao'y usa ka tawo nga sa tanang katawhan nakasulay usa ka labing kinahilad man
ug labing hilabihan sa gibadayag kang David. Si Maria nagtudlo kanato unsaon paghimo ug palayanan alang sa Ginoo sulod sa atong tagsa-tagsa kamahuyang nga kaugalingon ug ang pagpadala sa Ginoo ngadto sa kalibutan. Pitubag siya sa tawag sa Dios sa usa ka yano ug halangdong paagi. Walay pagduha-duha siya nga gipakita. Namalandong siya nangutana ug sa dihang gipasabot siya sa halangdong laraw sa Ginoo, hingpit siyang naghatag sa iyang kaugalingon sa Espiritu. Ang tanan gihimo niya nga mapaubsanon. Niya tong una nabalaka siya tungod sa yukbong gikan sa Dios nga gidala sa anghel apan sa diha nga nadungog niya ang pagdapit o ang mga pulong nga ayaw kahadlok, hingpit siyang naghatag sa iyang kaugalingon sa pagbuot sa Dios. Humandayon ang pulong nahimong tawo ug nagpuyo kaniya. Ang Dios mismo anaa kang Maria, aron dad-on ang iyang laraw nga gitago sa tanang panuigon, apan nagsakop sa tanang nasod o katawhan. Pinaagi sa iyang pagpahiuyon sa iyang kaugalingon sa pagbuot sa Dios. Ang iyang pagkainahan gipasaka sa labing kinatasan nga nibel sa kahalangdon og si Maria nahimong inahan sa anak sa Dios, ang santos nga inahan sa Ginoo. Ang tawo magpagarbo sa pagbuhat og mga dagkong buhat sa iyang kaugalingon, apan ang pagpagarbo ni Maria mao ang pagtugyan ngadto sa Espiritu sa Dios nga magbuhat og mga dagkong buhat kaniya. Gipamatud-an ni Maria nga ang kabubuton sa Ginoo mas importante kaysa ato og sa buot natong mahitabo. Pinaagi sa iyang pagtuman sa pagbuot sa Dios, gibutang niya ang iyang kaugalingon ug ang iyang kinabuhi sulod sa kinatas ang buhat sa Dios nga magdalag kinabuhi sa tanang katawhan. Uban ni Maria, paninguhaon nato nga atong hikalimtan ang pag-ampo nga kanunay mahitabo ang atong pagbuot maoy matuman ug hinuon moingon kita ang imong pagbuot o Ginoo maoy matuman. Niining paagiha mga kaigsunan ko, makigbahin kita sa maluwason ug mapag-ayong paagi nga nakahimo kang Maria nga magsultig o sa Dios. Ang kasing-kasing nga mapahingangay sa pagbuot sa Dios maoy usa katuburan sa kalinaw ug kalipay. Hatagan natog lugar ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Samtang namati kita sa mga pulong ni San Agustin, siya miingon, ang Birhen nagmabtos tungod sa pagkatawo ni Kristo, himuon nato ang atong kasing-kasing nga magmabdos usab tungod sa atong pagtuo kang Kristo. Ang Birhen nagpanganak sa manluluwas, himuon nato ang atong kasing-kasing nga magpanganak usab sa kaluwasan ug pagdaig. Dili nato himuong walay bunga ang atong kaugalingon, himuon natong mabungahon ang atong kalag alang sa Dios. Pangutan-o nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa pangkadyot, ang ato bang labing kusog nga tinguha og mga labing halawom nga pangandoy ug bili na uyon sa pagbuot sa Ginoo. Kung adunay panagbatok taliwala sa pagbuot sa Dios ug sa ato, unsa ang madaog? Kanos akita matinud
Akanos akita nga matinud-anon nga nakaingon og oo sa Dios. Ang ato bang oo naghatag kinabuhi ug panambal, kalipay ug kalinaw? Nasayod ba kita kung unsa ang pagbuot sa Dios alang kanato? Karon mao angay nga panahon nga tan-awon ng atong mga kasing-kasing aron atong makita kung unsa kita atubangan sa Dios. Kita kidapit usab nga buhatong walay hunong ang gibuhat ni Maria. Hinangpunon, amumaon o gatagag kadungganan ang anak sa Dios. Atong iyampo katong mga naningkamot nga masayran ug mabuhat ang pagbuot sa Dios ug alang niyadtong maghimog mga pagbuot labi na kadtong mga pagbuot nga makaangin sa uban. Manindog ang tanan. Tapos sa iyang panaw dinhi sa yuta ang bulahang Birhen Maria gipasaka ngadto sa langit o gipurong-purungan nga rayna sa langit ug yuta. Magampo kita nga mga ma siya alang kanato at tubangan sa iyang anak. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga pinaagi sa pagpanggama sa among langit nung inahan, ang mga ubos o mga kabus, mabayaw ug daling matabangan sa tanan nilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga si Maria, inahan ug rayna, magdumala kanamo, pinaagi sa pagpakita kanamo sa dalan sa kasantos o sa pagtultul ug pagtabang kanamo sa ingon dili kami mahisalaag ug mahimulag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang langit nung rayna sa kanunay maglamdag kanila nga nangatungdanan sa gobyerno aron sundo nila ang maayo diya sa ilang mapaubsanong pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga dinasig sa langit nung inahan, bugtong higugmaon sa matag usa o sa matag pamilya ang unsay gihigugma sa Ginoong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkareliyoso o pagkapari ilabi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga pinaagi sa inahanong panggama ni Maria ang mga mulo sa mga kabus, mga masakiton ug ang tanang na nag-antos madungog, ang ilang mga kalisdanan mahupay ug ang tanan nilang mga balatian maalim. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan sa pagpanuman sa imong buhat sa pagpangluwas ang bulahang Maria, Birhen Maria suod kaayong nalambigit kang Hesukristo. Matagamtamuta namo ang imong panalangin kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-apo kamo aron akog inyo sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa gidawaan sakripisyo gikan sa imong mahakamud alang sa wagdahay pagimaya sa iyang ngalan alang sa nakapuslanas tibuok ngayang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalat kami kanimo Ginoo sa among mga gasa. Nangamuyo nga magtabang unta kanamo
ang pagkatawo ni Kristo, nga mihalad nga na kanimo sa iyang kaugalingon, nga gasa, nga walay buling dito sa krus, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hawal ipayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga amahan, Diyos katunhay, makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magdayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maidako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibok kalibutan. Ang tanan niya kaliwat, nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan, nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busaw ban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Sandus, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanagi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, bipasalamat kanimo, pipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyong katanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sabang paagi tapos ang panihapon, bikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Muhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magtagkaon na mo ninipan, mataginon na mo nilipino, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoo Jesus, hangtod nga mubalik ka.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo nga imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, tad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunakay, uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan niya mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kay ngodaygon, ug amo kahong himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Amen. Kitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mga has kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panakuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salay ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong man aking harian, ang gahumok kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo naging uta sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amon mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kalinaw ug panagdait. Kulang sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kailangan mo. Kulang sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kailangan mo. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalina.
Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Dila pa ngay makulawat kanimo, apan ipamulong lamang magmamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magapo kita. O Ginoo, human kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo, nga sa pagsaulog namo, nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo ta kaming takos sa pagtambong sa bangkite, sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliyang adto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan ni milagroso, dinhi niining mga kapubudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kapos nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila magisgot, sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nagamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mibinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kapanghihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon diha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapausanon diha sa maayong kapalaran. Tudloy kami higugmaong Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, magigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos dinhi sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño,
sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunan tanan mo biya kanamo o ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug among mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga pagigsukamod o sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagbarog diya sa imong gugma pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagabata. Pamatiya ang amo mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug ginabang aron kami magdahig kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsat ko niyo. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pete Señor! Viva la Virgen Maria! Viva!